Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka si Lahis nga nagtuyo sa Cebu City. Ang ato matatampo nagtasingan nga Emil. Oh, Dana, anak. Kumusta naman imong pagtuon? Okay naman pa. Gamay na lang kong antusan og graduate na ko. Mao ba? Namay noon. Pa? Ano? Mananghid unta ko nimo. Usa man na? Pwede ba na akong dadon din sa ato sa Jerome? Aron ako mapaila-ila ninyo? Jerome? Uyab niya. Mag-usa naman da ko na sila kabuan. Uy, unsa gud eh? Kung mo nadadaan na din sa ato, aron may laila na mo ni mama mo. Yes pa. Pa Emil, Masusan, si Jerome day akong uyab. Jerome, akong parents. Nice meeting you, Tito. Nice meeting you too, iyo. Unsa na mga graduha ron dong? Second year college na, sir. Same course namin ni Dana. O, usa ko ka working student. Oy, mao ba? Working student. Yes, sir. Gamay pa kay ko sa diyang namatay si Papa. Unya, upat mi kabuok mo nagsuon. Si Mama pod. Way regular nga trabaho. Sideline lang. Mao ba? Mao ni reason kung ano nakagusto ko ni Jerome pa. Kay bisag daghan og hindrance ang pagtuon pero ipadayon gihapon siya ug nagkugi aron lang matuman ang pangandoy nga makahuman gid siya. Well, saludo ko ni mo anang butang nga dong. Basta kay isa adlang nako nga di gini mo pasakitan ng akong anak. Nakasabot. Yes, sir. Day, basin dugay ko mauli og ma, ha? Ayon lang ko pabuta ninyo panihapon. Dagan ko kinahanglan nga tiwas sa opisina. Na ako'y giapas nga deadline. Nahala, sige. Pukaw lang ko kung moabot na kahain ka sa butumon ka aron mainit na ko ang sudan. Ayon na pagunanan. Magpalit ra ko sa gawas. Sige. Ikaw, good. Ikaw ha, naanaradyo ka ng imong pasangil sa iyong misis nga mag-overtime ka sa trabaho. Pero di ay, wala siya mahibaw nga nibalik kasing pagkasilahis. Amot ba? Bisa ko saan nagugpugong pero murag naanagyod siya sa kundugo. Di ba sila ang katingagod? Noon, naibawan mang daan yung misis sa una. Sa po magkasal nga, silahis yung ka, di ba? Pero kinisaan magkaniya silang imong siyang ipagkasilan na mag-usap na ka. So, nagtuo siya at niundang na ka. Di siya kumagunahon na karon. Ang akong gustong mahitabo nga mahatagan ako og kagawasan ng lawas ng panginahanglan ako karon. Wow kayo na. Ay kabala ka. Nako'y bagong bagets. Gikunta ka tulad kong daan nga mag-ready na aning orasa. Aron di kasong oras. O sa hotel ang mag-apot. Taon-taon na sad nga wag kong makagamit og lalaki. Gimingaw na kay ko. Sod lang.
Hi, sir. Jerome, ikaw? Tito Emil? Ginoo ko. Tito, unsay buot ipasabutan eh. Ayaw kong pangutana, ana. Ikaw mo'y angay na kong pangutanon unsay but pasabot ni Muani. Nagbinuang ka rin sa kong anak. Tito, wa ko'y gilimod ninyo sa akong kahimtang. Mas dali kong magkwarta ni. Nini pagi ha. Di ko kinahanglan muundag sa akong pagswil ha. Gani, makasuporta pa ko sa akong mga manghod sa ilang mga panginahanglan. Di ko, ani. Tito, una-una na lang. Makahatag ta sa usag-usag sa atong mga panginahanglan. For sure, wag din mahibaw ang imong pamilya, bahay na ni, di ba? Mawang ipadayon na lang ni. Wala yung mahibaw ni, gawas na nato. Jerome. Isahan ako. Satisfied ka. Basta hatagin ako sa kambayan. Jerome. Dong, o ako makapantay sa oras sa imong pag-uli. Wa na lang tika pukawa kay nahinanog na kapag-ayo sa diyang nabot ko. Today, gusto ko mapahuway tibuok adlaw ron. Kapoy kay kong lawas. Sige. Pukawan na lang yati kainigting kauna. Ayaw. Mubangon ako kung gutumon ko. Nahala, sige. Ikaw, good. Naunsaman ko. Di mawas kung manahuna ang naitabot na mo ni Jerome gabi. Lahi doon siya. Lahi nga satisfaction niyang nahatag ako. Ay, kakapis kong lawas. Mupahuwayon ako. Sais naman di ay. Tas kong pahuway ron na. Mubangon na kapi. Kaya murag gutom naman. Nagdago pizza, tita. Para ninyo ni Tito. Ay, naunsa na gasto-gasto pamanggid ka nga na may pagkaon din sa bahay. Ako bitaw siyang giingnan, ma. Ganahan mo siya nga na edad on din kay maikaw ba siya niya ni Papa. Usay na. Hi, Tito. Jerome. Pa, nagdaog pizza sa Jerome para ninyo ni Mama. Kaon, Tito. Naibaw kong gigutom na ka. Ingon magod si tita nga tibuk adlaw kuno ka natuog. Kapoy day kayo ka, Tito? Kuan. Kapoy yung tuod ko kay daghan kong trabaho nga gitiwas sa opisina gapon. O day. Sige na, Tito. Kaon na. Unsa? Uyab si mong anak ang boylet? O lagi. Hala no. Kada kung saan ka nahimon mo si mong anak, uy, Emil. Pero abali mo sa tinuod lang, huwag ko makasabot sa kong kaugalingon. Sukad lang nga nahitabo mi ni Jerome. Di na siya mawas kung una-una. Oh, Murag halos kada gabi magpangitan ko niya. oh, Emil. Kabi na ko, di na ni Mausman. Tito. Mabuang ko ni mo, Jerome. Ikaw rin nakapabuang na kong sama ni. Di na ka mawas kung una-una. Usapay gibuhat ni mo na ako.
Wara, di lang ko gusto nga mausay kang imong gibayan ako. Gusto ko nga maayong akong serbisyo dihan mo. Jerome, Tito Emil, si Nana nagduda na ba na ako? sa ibot mo ipasabot. One but kay ko'y time niya. Straight na ba na magsigkita? Ay, sige lang. Higkabala ka. Pag-amping lang yun kay mag-amping siya ko. Oh, si Susan. Ganiha pa mo na siya sigtawag. Nano magka. Hello, Susan. Emil, apas ang imong anak. Gigatong nanawag na ako nga naghilak. Nagbinuang ko sa Jerome niya. Unsa? Sige. Akong tawagan. Bye. Jerome, baka ka masungkis kong anak din eh. Ito? Wa man. Akong gisiguro nga, way makakita na ko. Mato ni Susan, naghila ko nung nanawag niya kay binuangan ko nimo. Unsa tito? Mato na ko. Patiksa na niya, tika. Kung kano sa kasunod nga makikita nimo. Ha? Sige, bye. Ay. Pa, Emil? Dana. Kamuming ka ba ni Jerome diha sa kwarto? Ito, imong wallet na... Dana? Oh, si buti pa sa botani. Dana. Mamaulit ta. Ato ta sa ato magsulti. Nga naman pa! Nanagigitago naman ni Mama bahin si mapagkatao? O sabay na hitabo. Masaktan ko ninyo kung ngalong ka mo naman ninoy naglalis din his ato ron. Si Papa, Ma. Siya ang kabit ni Jerome. Emil, tinuod pa ni, ha? Susan, pasilu ako ninyo. Huwag ko kinituyo May baon na kang daan sa kong pagkatao. Pero api pa na akong nag-usap ka na. Mosay ako pagtuong nga kaya na ako siyang wadon. Pero, Susan, niya na siya sa kong dugo. Di na siya mawa na ako. Sa sige na kong pugong, mas musamot kong giganahan. Pasilo ako ninyo. Pero pangano si Jerome man? Sa kadagang lalaki, ganun ako pa mag-iwi mong napili nga pasakitan. Ganun man pa. Anak, pasilo ako. Pasaylo abot ko pa. Pero walang dili pa na ko kaya sa pagkakaroon. Sakit kayo imong nabuhat, Ma. Huwag ka butangas ka sakit. Emil, sa pila kay gayong gipasaylo tika o gisabot tika. Karon mo nagdili na ako kaya. Mahal tika pero doon ay limitasyon ang akong pagmahal, Emil. Dili pwede nga magsigi kong pasaylo ni mo niya magpakasa na sa kagbalik. Sorry, Emil. Mubiya ko din og dadon ko ang atong anak. Susan. Feels like our first night together. Feels like the first kiss. It's getting better, baby. No one can bear. Grabe ang akong pagmahay sa akong nabuhat. Pero tao ra ko. Di ko perpekto. Daghan kog mga sayop ug hangtod karon. Gikatunan pa nako sa akong kaugalingon kung unsaon nga mahimo kong saktong padre di pamilya sa akong anak. Ingon man sa akong asawa. Ug gusto ko nga andam nako sa akong kaugalingon nga di na gyud magbuhat og sayop. Inigkuha na kong balik nila. Dinhin lang ko. Daghang salamat, Arimen.